Ayo. Mayong adto. Ma'am, diri man ilan ni ano no? Bukal? Oo. Ay, nami tuyo. Shopee delivery. Isa ni si Ma'am Ruby. Ikaw ni? Shopee delivery 2,000. Lengkot ay kabalo ko piskat. Kinsa day nag-order ani? Akong anak siguro. Sa imuha magud pangalan. Naa sila, ma'am. Lablab. Pili ko dito sa nan. Pila de biro nun? 2,000 lang. Shopee delivery, ma'am. Ha? Naa siya, magbayad. Ali, ma'am, pa-receive na mo. Sige, magulat. Kabalo ko sa mga iyong anak. Bakit sige ko ang nagtanong. Ali, ma'am, pa-receive na mo. Surprise! Happy birthday! Oh, no. Dili mingaw. Na-surprise ka, ma'am? Wala naman na ilan. Kay kuan man dai ni updated man dai ni sa Facebook. Sige, magkukanawanan mo. Oy, dagko kay luha. Oh, lagay kay kwarta. 10,000 pesos. Wala, ito tanaw na ko sa una ni Sige man na kapangandoy ani. Kung tanawani lang ko, sige jud ko tanawani, dagkuan ani mo tanaw jud ko muro na. Ay buntot ko kanina. Sige. Ma'am, kaning gikan sa imong mga anak. Ana sila, birthday greetings to the best mother, the woman who sacrificed many in life. First of all, we would like to thank God for giving us the best mother, Mama Bing. We are thankful and grateful that you are our mother. We thank God for giving you another year and wish you have many more birthdays to celebrate. No one can replace you in our heart, Ma'am. We love you. We wish you a life full of smiles, happiness, and love. We pray to God to grant you a long life and healthy life. Again, happy 60th birthday, Mama Bing. We love you so much from mga anak. Salamat sa inyo. Salamat kayo. Na-surprise yun siya, pero Sige kung tanaw jud sige kung tanaw ani. karon, unsay feeling kung ikaw ang i-surprise? Gabi rin nagulbaan ko. Nakakuha na jud ko nga na sakyanan lang apil unsa lang. Ya nang isa piya ko la pariha na to ko la pariha jud ani ato. Pariha jud din sa akong gipangandoy ana siya. Sige jud ko aligdan. Jud siguro ilang nagkuha. Kami to imong gitan-aw dili. Taga kamo siguro iyo Taga-asa? Ligos mo? Dili, Dapawan. Dapawan na mo siya. Oo na basta kay wala ko nagtanaw tong taga-asa to. Basta may kasagaran jud ako nga makita mo tan-awan jud ako sa. Oy kabiri ko tuloy lang. Salamat jud kayo ninyo jud tanan. Sige, unsay may masulti sa mga anak? Salamat jud kayo sa inyong pagpangga sa kuha. Salamat jud kayo sa mga inyong gihatag karon. Bantog rang gwapa kayong mga anak. Okay, gwapa man dai si Mama Bing. Wapo ko nagtangit. Okay, single makakaroon, ma'am, or okay. Sige. Sarina dai ko pwede ko mag lipstick da. Para surprise. Kanta na to si Mama Bing. Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ma'am, birthday wish and blow your candle. Hey, happy birthday! Gani. Ma'am, wala. Nalipay na karon? Nalipay ka. Salamat. Wow! Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang nakontak sa imong anak no para maghatod og surprise karon diri sa imo ha. Nakita na mo kung unsa ka gwapa ang senior citizen. Senior citizen na jud no. Mga kobra na jud sa puhon. Oo, nanay dito na dito mga Oo. Gani. Okay, happy birthday, ma'am. Palakpakan na to si Ma'am Beng. With you, here are my arms that need you.